Nganong mahinungdanon kaayo ang pagpailob dinhi sa nagauswag nga maawayon og agresibo nga katilingban? Ang pagpugong mga kaigsunan sa kaugalingon ay nagapalig-on sa atong abilidad sa pagpailob. Ang pagpailob mao ang bunga sa pagpugong sa kaugalingon ug kini usa ka mahinungdanon nga kalidad alang sa espirituhanong pag-uswag og kalig-on. Nga ang mga dili maayo nga batasan sama sa pagpatuyang sa mga ilimnon o pagkaon nga makadaot sa panglawas, sa maayong panglawas, magpaluya sa kaugatan o gahom sa utok. Kini magpahinay sa atong abilidad sa pagpailob ug mahimo kitang mas dali nga maugmad ngadto sa mga pagsulay o kalisod. Ang pagpailob naghatag og kalig-on og determinasyon nga magpadayon ba bisan pa sa mga kalisod ug mga pagsulay, ilabi na niining katapusang mga adlaw. Sa bugna 14:12 makita nato nga ang mga balaan nagakinahanglan sa pagpailob aron magpabilin nga matuod sa ilang pagtuo ug mga pagpaningkamot sa pag-alagad sa Dios. Kinahanglan adunay pagpugong og pagpailob. Kining duha magtinabangay aron kita mahimong mga lig-on og nga mga Kristohanon aron magmalampuson kita sa atong espirituhanong paglakaw ug makapadayon bisan pa sa pagsulay ug sa kalisod.